Liboan ka mga pamilya sa mga lugar sa BARMM ang naigo sa baha o nag-preposition dayon og hinabang ang DSWD. Gihaturan og dugang hinabang sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Field Office 12 Soc-Sargent ang mga pamilyang apektado sa baha sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM ang pagbaha hatod sa southwest monsoon kon habagat og tropical storm Ferdy. Kagahapon, Setyembre 15, nagpahigay ng assessment ang Quick Response Team sa DSWD 12 sa gibaha nga mga lugar sa Maguindanao Province. Base sa initial report, kapin 9,000 ka mga pamilya sa tibuok BARMM apektado sa baha. Daling nagpatod ang DSWD Family Packs gikan sa Cotabato Province alang sa mga apektadong komunidad. Sa gihimong relief distribution, 130 ka mga pamilya sa Barangay Tran og 61 ka mga pamilya sa Barangay Baruraw sa Libak, Sultan Kudarat Province ang natabangan. Nagpabilin na naka-alerto ang DSWD Field Office 12 sa pakig-alayon sa mga LGU aron masiguro nga mahatagan og gikinahanglan nga hinabang ang mga apektadong pamilya.